Ang gugma mao ang universal nga bili nga nagbugkos kanatong tanan. Nagsilbi kini nga pundasyon sa atong kultura nga kabilin. Nagpauswag sa atong tradisyon ug naghiusa kanato sa usa ka buhi ug mauswagon nga katilingban. Gugma para sa katawhan sa dumanhog, gugma sa matag usan, gugma sa among delikasiya ug gugma para sa among patron na si Saint Francis of Assisi. Kami ang nag-inusarang lungsod nga naila sa Bisnok, contingent number 4 para sa Bisnok Festival sa lungsod sa Dumanhog, ang home of the governors. That is contingent number 4, Bisnok Festival of the Municipality of Dumanhog. Ako si guwapo, maskulado, Doroteo ang ngalan ko. Simple ang pangandoy, Dumanhog ang gugma ko. Kahumuat sa lechon, murag yun akong perfume. Ug una sa tanan, ako di ay si guwapa nga impyang. Huwag mo yain siya, why forever yung tuha. Di mo bagay kita sa isang isa. Dumanhog gugma ko halaran ka. Sa kanunay ikaw lang balikan ka. Pagkalamian sa timpla, sa pagkaon makagana. Lamian nga lechon, Bisaya nga manok, Dumanhog nga Bisnok. Impyang sugtain taon, kining pangandoy kong gugma. Ikaw lang sa kanunay, ang higugmaon ko. Di ko mo sugot pagbuwag mo. Dumanhog is the best, dayon mo, be our guest. Sa tanan ikaw ang best among the rest. Hilabihan ng magsaulog, ipalanog sa tanan. Sa timplada ang kaunugana, balik-balikan o pangitaon. Sa kanunay ka, bililhon ka nga sa Bisnok, sa Dumanhog kita magsaulo. Dali dayon sa among lugar.